What's up, Jennies? Welcome back sa aking channel. At sa araw na to, meron na naman tayong panibagong video. But before that, Happy New Year sa atong tanan, no? Today is January 7 and this is the first vlog of the year. So, for today's lunch, kay maghimo ko magsabaw ta og isda and then magprito ta og atay nga baboy, which is na marinate na ako ganina. So, without further ado, let's get started! Sa dili pa ta magsabaw, i-marinate sa nato atong atay. Simple ra jud kaayo nino. Ato ra siyang sliceon kay hugasan ko na ni siya ganina. Unya butangan nato og garlic and onion powder, pepper, paprika, suka, toyo ug seasoning. Unya i-massage nato then pagkahuman ato sa siyang pasagdan. Sa pagsabaw sa isda, naadjud tay isda, kamatis, luya, bumbay, napud tay talong ug kamunggay nga gikan sa garden, so ko pa jud kaayo. Di pod mawala atong atsal ug tanglad. Hugasan og panitan ang ingredients nga angay panitan dayon sliceon. Pabukal tag tulo ka baso nga tubig, ilunod tanan lamas unya pasagdan nga magbukal hangtod mo gawas iyang lasa, ayha ibutang ang isda, timplahan og asin ug seasoning unya takloban. Inig kaluto sa isda, ibutang na ang talong, pagkaluto sa talong, ilunod ang kamunggay, taklobi ug palunga ang kalayo.
Sa pagprito sa atay, pagpainit og mantika sa kalha, ibutang ang atay unya bali-baliha aron di masunog, hauna ug maluto na. Sana nagustuhan nyo ang video ito and please don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod nating video. Be good everyone! Bye!